18 ka mga tinunan sa usa ka state university sa dakbayan sa Sugbo na trap sa elevator sa ilang tunghaan human kini mag-malfunction tungod sa overloading. Sayra nato ang detalye ug kumustahon ang kahimtang sa mga estudyante pinaagi sa report ni Alan Domingo. Gigiyahan sa mga rescuer sa Bureau of Fire Protection aron makagawas ang mga estudyante gikan sa nagmalfunction nga elevator. Nahitabo kini pasado alas 7 kagabi, Nobyembre 4 sa Cebu Technological University, CTU Main Campus sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Rescue Force gikan sa 5th floor, ang matinunan og pag-abot nila sa ground floor wa na maabli ang elevator. Migamit na lang og mga forcible entry tools ang mga rescuer aron maablihan ang elevator ug makagawas ang natanggong nga mga tinunan. Giingong milanat sa 15 ngadto sa 20 minutos ang pagkatanggong sa mga tinunan sa gisakyang elevator. Luwas nga nakagawas ang tanang mga sakay niini. Overloading to siya, sir. Kuan ito kanang usa to sa mga lapses sa kuan sa eskwelahan, posibleng way nakabantay ato, overload to ang 18 katawo nga nasa sulod sa maong elevator. Mato sa spokesperson sa BEP Cebu City, SFO2 Windel Villanueva, ilang gitan-aw nga overloading ang hinungdan sa pag-malfunction ini. Napo, raunta ka mga tao ang capacity sa elevator apan giingong niabot sa 18 ka mga estudyante ang misakay sa elevator nga kuyaw kaayo nga mosangpot kini sa suffocation. Adunay pahimangno ang opisyal sa BEP. Unang-una, we need to stay calm, no? It's important not to panic, kay kung magpanik ta, mautdan dayon ta og hangin, posible nga makolaps ta. Kaduha, press the alarm button. Doon naman ay mga alarm button ang matag elevator. Ato nang i-press ka na para makatabang taog makapangayon at tabang. Samtang gibisita sa Balita Misdak ang CTO apan wa ang direktor sa State University nga maoy bugtong gihatagan og pagtugot nga makaluwat og pamahayag. Gitawagan kini og gi-text sa news team apan wa kini motubag o mo reply. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.